Kadung adlaw jung tanan biyahe ko karon padung sa Talibon. Rila ra ang gisakyan padung sa Ubay. Wa magoy ni aging series pa guys, dyan na timing nga dihay mga baji nga ningon hang magrila ra kun mi do nga ring Ubay. Sakto po guys kay bagwat pa kog series, madugay-dugay ko. Sakay na lamang ko grila. From Alicia to Ubay, Ubay to Talibon, abot na jugos Talibon. Nja naikuan number buhat pa kog matawag ang number. Nja guys dali raman. Nakauli na ko pila ra bay pagbajad. Nja ako'y nakitaan nga kuan dari kanang nailan bank nakuha ko gamay mamisus kay anak ko'y mamisus. Hi guys. Nahuman na day kog bayad gikan ako sa PhilHealth. Dali ra ko kadyo. Nja nagpalandong sa ko dari kay grabeng inita. First time na nga nimbiyahe kog Talibon nga ako ra. Kay das ni agi katong ni bayad ko. Ning dengan kong plurami. Nja. Abi lagi ko kanang nay din ha kaya kay kanang talawan lagi ko mabiyag ako ra. Nja. Praise the Lord. Thank you Lord Jesus kay nakaya din na. Kay bawo na badya mong grabe badya kong talawan magbiyahe ako ra. Nja ang Talibon di ay ladyo ra kadyo di ay. Giladyoan ko kay di lagi taan na dog kanang biyahe bitaw nagkuan man nagkating-kating di man di diretso ag sakyan gikan sa Alicia ningon og Ubay atus terminal ja pag-abot sa terminal sakay na pa kog patalibon di pa di diretso dari sa PhilHealth dito ra mi gihineng pud sa terminal rapos Talibon ja gikan sa terminal sa Talibon nga rin na po dari tara mag PhilHealth guys ana na PhilHealth lang na diha. Hapit-hapit ko dari ba sa ilang plaza. Daghan pag mga buwak dari palandong ko kay grabe init kadyo. Nice man dari kay daghan bitang kahoy nga na. Kuan. Kanang bugnaw. Naglanta-lanta ra ko ani guys, karedyo kay uli na pug kuron. Na ako sa atbang sa munisipyo. Nice pag ilang kuan dari guys, lugar. Uli na po kurun guys. Igura ka dyan ko ni bayad. Uli na. Sakay na ko pa terminal. Kagalis siya. Ladyo ka dyan bayranan sa PhilHealth. Huwag may Ubay. Huwag na Ubay? Alis Talibon may yung nakuanan. Alis siya ka dilis kuan rin. At pa yung hagna. Oo. Ay agi pagkag Ubay. Lagi. Maagi pag Ubay. Kuan terminal para Ubay. Sa una kay na may dire-dire suraman karon kay na maagi na mag terminal. Karuta naman. Kuan na makagasto sa pamasahe. Kating-kating. Dire amo ko ari ka na sakyanan, na kay motor. Lagi wa bal ko driver po na motor sa bayo may mo drive no. Kaya magkating-kating ka dak ano na dito. Kating jud. Dilaman. Mane kuan. Lungsod sa Talibon. Ito lagi yung uban ari diri Hanso Talibon di ara dai diri kuan. Maday Ubay din. Ang Bayad sa PhilHealth. Oh, na diri. Is nasiguro po diri tanan. PhilHealth ra. Na sila ay Mercury na. Ito rin dahil tanan ng Aris PhilHealth. Sa laing lungsod. Ladyo guys ang terminal gikan sa PhilHealth. Plate pa kog 25 pesos.
Shout out papare. Gimingaw jud ko nimuhan kay kanahan na ako napakadiri unta. Nanta ko'y sakyan. Wala ba ito din Galturas dili? Tuan na dito. Tuan na dito. Okay na. Dito si mong gisakyan. Tapos tikitan. Galturas mo sa to. Tadi padung na jenis terminal. Oo, padung na terminal. Tapi. Rin dari Tapi Talibon. Paingon dito ni Tapi. Dito sa Dubai. Bienvenido. Game. Dagan na niya kami. Alicia ko. Wala. Arang kainit sa sud. Hi guys. Majong hapon ninyong tanan. Sa karon day guys, adlang Wibis. Nja absent ko sa kusina. No cooking show. Kay ganihang buntag na ako'y gilakaw. Nja kung sa laman taron story time, asa lamang i-share ninyo gahang lakaw. Ang talibon jud guys, ladyo na kaazo sa Alicia. Inja, dugay na ko nagplano nga madto lagi kay mobayad ko kay pila na kabuwan nga wa ko kabayad sa ahang PhilHealth. So mao nang sige ka puspon kay sige kog dusa-dusa nga madek lagi ko no mo biyahe mo adtog Talibon. Kay sa uban nakailan na jud na nakaibaw na gud ng uban nga talawan gud ko kaadyo mo biyahe ka kura. Nagsige ra kog panghiring og madto bas Florami. Kay basin og mga tus Florami kay Dasniagi nakangadto kong Talibon ning hits kong Florami kay kanilaging watay kaisog nga mobiyahe akura. So ganihan nalipay ko kay naisog ko. Char. Kaisog bitaw. Bitaw guys, madyo ni hang weakness mahadlo ko mobiyahe nga ako rang isa. Kay sa una bitaw nagtrabaho pa ko dito sa Manila. Wadyo ko'y diop magaling ko kanang anara ko sa deul di ko mga tus lugar sa higsuon kay mahadlok lagi ko mo biyahe malagi na ang weakness lagi nga hantod karon wa pa na overcome nga kanihang pagkatalawan mo biyahe ako ra. Ang lipada na salamat sa Ginoo nga gihatagan kog kaisog nga nakangadto kog Talibon nga ako rang isa na nakauli ko nga sitay ra grabe jud ko talawan kanang overthinker bitaw ko. Kanang nervyusa na atanan, kanang
pareha ganiha pagsakay na sa jeep nay dahay ning kalit bitog labang nga kuan kanang nay iro unja ning kalit og brake ag jeep. Grabe jeng kulbana ha, hapit na po ko mangurag, hapit na po ko andari sa anxiety. Mao nang mahadlok ko mulakaw ako rang isa. Pero lagi nakaya ra jud na haning ko ala, okay ra man di ay. So mao to. Nakaabot ko dito, nakabayad ko sa PhilHealth inja, nakauli ko nga okay ko. Inja, dilalim diri sa mong bukid kay kanilaging natas bukid ladyo tas beranan. Grabe po ni among lugar diri guys kay wa gadyoy bayad sintir. Kinahanglan pa gadyoy mga tug talibon nga grabing ladyo sa mga ana. Inja, grabe ra ba jud kay kuan cutting trip. Di na para sa una bitaw og matug talibon, matud pang nanay sa una kuno og matug talibon. Dire-diretso ra nag-abot nimo lungsod nanay mga sakyanan dihang naka signboard pa talibon diretso na ka. Karon kay wa na di nga na guys. Kinahanglan na ka mag cutting trip. Alis siya to Ubay, abot sa Ubay terminal, adto ka mo sakay og para talibon. Diyan nag-abot nimo talibon terminal, sakay na po kag habal-habal or tricycle dong sa PhilHealth. Grabe laging gasto ha. Kuha, gasto ko 500 back and forth. Kuha di guys, dari sa mong bahay nga to balikan sa lungsod 100. Nja, alis siya to Ubay, back and forth 100. 200 na. Nja Ubay to Talibon Terminal 1 pod. Back and forth 100 kay 50-50 man 300 na. Nja Plaza Balabal pa jud padung og balik sa terminal sa Talibon. 50. Wala day ko ka kuan guys, wala day ko ka 500. Nja di ako gisabot habal-habal kay abi ko og makatipid ko og magpakdaw na lang kog motor. Kay arong hindi po ko nung madlek sa biyahe magpakdaw na laman kay sa mamasahero ko. Mas mahal man ug magpakdaw kay magpakdaw sa motor kay kuan man 700. Mana nakatipid day ko kay nag-commute ko manang nalipay ra po ko sang kagalingan lagi. Kay murag hala na-improve na ko kay kaya na mo biyahe ako ra. Kay mo lagi na guys tiguwang na ko. Talawan man jud ko. Pero karon guys magsugod na ko pangisog biyahe og ako rang isa. Kay na tiguwang na bagad jud ko jadi ko magadaan og biyahe nga ako ra. Kay sa una man gud guys nakasuway ko nga ning biyahe ko inja giandaran ko sa hang anxiety. Dara ko kanang nay bus nagkuang ko nag panic attack mo nang murag mobalik sang nahon madlo ko kay basig mag panic attack na pug nga na ba guys na ako'y pubiya kay sa una lagi na ako'y karanasan nga nag panic attack ko sa bus mo nang sidyang nadina karon nga mahadlo ko mo biyahe ako ra. Pero salamat sa Ginoo kay bisag ladyo to ang ginatuan ganel gis Talibon. Okay ra ko. Naisog ko. Okay ra ko. Nahimo na kong isog. Char. Bitaw. Kuan na magud guys. Kinahanglan na magdjadi ka o kanang pagsalig sa Ginoo. Arong di ka mahadlok maranang gibuhat ganihan nagampo ra ko unta. Kanang nay himuon kong isog nga di ko magnahunag mga kahadlok. Pero lagi ganina kato laging ning kalitog kuag jeep kay di lagi ning labang nga iro nang lispad jupug ko. Pero nagampura ko na okay raman ko mo nang nalipay ko sang kaugalingon kay anak ko'y improvement. Naday po ko'y tubagon na ining comments bahang nabasahan kanang nay natinga si Ja ingin si Ja ngano ko nung nakuno ko'y kanang puwasa kaniba mani jang napansin bawang napansin po ni Ja nga nainsa ko nun ang kuan kanina nainangutan na about ani kani puwa ubos sa hang lips insa ko nun ni basig na kayin sila na ako'y kiss mark kani kay sa una guys
Ara pong i-share. Kaysa ako nabitaw po guys, sa estudyante pa ko, kay naamang gadyo na reporting. Pagkahuman dyan nag-report, gitawag dyan ko sa mga maestra. Ipangutana ko abig ang ma'am ug kanang na ako'y kismark. Nabali po yung kismark ug ubos dani na. Abi ni Jag na ako'y kismark kani. Sumaw ni haning tubagon, di ni si Ja ugahip, di po ni si Ja kismark. Paano si Ja kanang nay birthmark. Sa English pa, sa among sinultihan ko ani kanang lihi. Kanana, lihi ila or unsa ba na sa Tagalog kanang nay balat. Kay sinanay ko na sa una, ba tinuod ba ka po na ingana nga katong gibuntis ko no kong nanay. Nangibog ko no si Jaog makupa. Makupa or tambi singana, jawa ko ni ja makaon. Ba tinuod ba na ingana. So mao na ako ingani, Di na kismark, di na ugahip. Sakay ko na si Jam, birthmark. So, mara to. Harang gipasabot kay dahil bito pong wakahibawagun sa ni. Mahinungan di ay. O madul ko sa kamera. Mahinungan nga naipuwa sa ubusang lips. Diya guys, mara to yung ka-share ka ng adlaw Kay, kung man lagi di up ko susina. Mo nang nag-story time laman ko. Daghang salamat di ay sa mga way puas nga nagsigig lantaw niyahang daily vlog. Bisan tuod boring na jud kaadyo ni pero naamang gyapon ni tanaw mo share gihapon ko bisag kuan ra istorya. Daghang salamat ninjong tanan labi na tong wa jud mo laktaw sa atong pahinumdum diha. Nga mo nay dakeng tabang namong duhang alyana. Daghang salamat kaadyo ninjo. Ug mao ra to. Bye-bye. Ug amping mong tanan. God bless.